Gipadayag Kapitulo 17. Ang daotang babayi. Unya ang usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan miduol kanako og miingon, dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babayi nga mao ang dakong syudad nga anaa mahimutang duol sa mga suba. Nakighilawas ang mga hari sa kalibutan niining daotang babayi ug nangahubog ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pag-inom sa bino sa iyang pagkabigaon. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala ako sa anghel ngadto sa kamingawan. Didto nakita ko ang usa ka babay nga nagkabayo sa pulang mananap nga naputos sa mapasipalahon nga mga ngalan nga nahisulat niini. Ang maong mananap may pito ka ulo ug napulo ka sungay. Nagsapot ang babayi og dagtong pula ug hayag pula nga gidayan-dayanag mga bulawan, mahalong mga bato ug mga perlas. Nagkupot siyag kupa nga bulawan nga puno sa laway ug hugong mga butang nga bunga sa iyang pagkabigaon. Nahisulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan nga may tinagong kahulugan. Ang gamhanang Babilonia, inahan sa tanang bigaon ug kangilaran sa kalibutan. Ug nakita ko nga nahubog ang babayi sa dugo sa katawhan sa Dios ug sa dugo ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Hesus. Sa pagkakita ko kaniya, nahibulong ako pag-ayo ug miingon ang anghel kanako, ayaw og kahibulong. Tug-anan ko ikaw sa tinaguang kahulugan sa babay ug sa iyang gikabay-an nga mananap nga may pito ka ulo ug napulo ka sungay. Ang nakita mong mananap buhi kaniadto apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay gikan sa kahiladman aron laglagon. Ang tanang tawo nga ang mga ngalan wala mahisulat sa libro sa kinabuhi sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan makakita sa mananap ug mahibulong sila kay namatay naman kini apan nabuhi. Kining butanga nagkinahanglan og lalom nga pagsabot. Ang pito ka ulo mao ang pito ka bungtod nga gilingkuran sa babay. Sila usab pito ka hari. Napuka na ang lima kanila apan naghari pa ang usa ug umaabot pa ang laing usa. Inigabot niya dili usab siya mulungtad og dugay. Ang mananap nga kaniadto buhi apan karon patay na mao ang ikawalong hari nga kauban sa nahiunang pito ka hari ug pagalaglagon usab siya sama sa uban. Ang nakita mong napulo ka sungay mao ang napulo ka hari nga wala pa magsugod paghari. Apan hatagan sila gahom sa paghari uban sa mananap sulod sa usa ka oras. Nagkahiusa ang tinguha niining napulo ka hari. Ihatag nila ang ilang gahom og awtoridad ngadto sa mananap og makig-away sila sa nating karnero. Apan puntogon sila niya og sa iyang mga tinawag og pinili og matinumanon nga mga alagad kay siya Ginoo man sa mga ginoo ug hari sa mga hari. Miingon usab ang anghel kanako, ang nakita mong tubig diin naglingkod ang babayi mao ang nagkalain-laing kanasuran, katawhan, bulok sa pamanit ug sinultihan. Ang nakita mong napulo ka sungay ug ang mananap magdumot sa daotang babayi. Kuhaan siya nila sa tanan nga anaa kaniya ug hubuan nila siya. Unya kan-on nila ang iyang unod ug sunugon siya pinaagi sa kalayo.
kay gibutang sa Dios diha sa ilang kasing-kasing ang pagbuhat sa iyang katuyuan pinaagi sa ilang panaghiusa ug paghatag ngadto sa mananap sa ilang harianong gahom hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios. Ang nakita mong babayi mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan.